Gipusasan dayon sa mga pulis nga miyembro sa Provincial Drug Enforcement Unit Team ang 21 anyos nga nagpayuhot og illegal nga droga atul sa buy-bust operation bandang alas 2:45 kagahapon sa hapon, Disyembre 7 sa barangay Tipo-Tipo proper, Tipo-Tipo, Basilan. Giila sa kapulisan ang suspect nga si Rafid Asdalin, residente sa nahisgutang lugar. Sumala ni Police Executive Master Sergeant Sapatil Sidik, napalitan nila og gituuhang shabu ang suspect sa balor na 500 pesos. Og dihang giaresto og gikapkapan, nakuhaan pa kini og laing tulupa ka mga sachet nga naay sulod sa gituohang shabu. Apil sa nakumpiska sa mga pulis ang mark money nga 500 pesos, lighter og aluminum foil. Mag-atubang ang suspect og kasong paglapas sa Section 5 og 11 concealing og possession sa illegal nga droga sa Republic Act 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.